Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pro Veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan na nga Huwebes o gapit sa 5 na. Buwan mga higala sa Marso tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbaga mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagwan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to mga isgutanan karong buntaga mga kaigsunan. Mga transport cooperative sa Sugbo mas pabor nga tagaan sila og fuel subsidy sa gobyerno kaysa ipatuman ang usbaw sa pritihan nga ang maalaot mao ang sumasakay. Straight to the point. Katanig pagtagad lumutaga mahigala resulta na ni sa padayon karon mga kagalaan nga kaguliyang didto sa Middle East, didto sa tunga-tungang sidlakan. Straight to the Labot point. niya mahigala sa gilusad nga gira sa Israel o ga US ngadto sa nasod sa Iran. Straight to O the ang point. Iran mahigala mi-retaliate kini mga sukitig paminaw ni bawas kini sa mga lugar, mga nasod nga naa ang mga presence mahigala sa American bases, mga US bases mo ilang gipangtira sad mga sukitig paminaw. Straight to the Kata ni point. pagtagad lumutaga sa atong pamanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dunay usa ka submarine mahigala sa US nga ni pa lunod na sab og laing barko mahigalang igugubat sa Iran. Straight to the point. Samtang Local Price Monitoring Council sa mga syudad o kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo, gimando ni Governor Pamela Barcuatro nga banhaon aron masiguro nga way mo pahimos karon sa panahon. Pinagis pagpataka lang o pagpasaka sa presyo sa mga palaliton. Straight to the point. Ay kinigyod mga kigalan, di gini malikayan, no? Doon ay domino effects ni mga sukitig paminaw. Ang ato lang ani mga higala nga unta, dali nga masulbad ning mga problema di sa Middle East. Kay kung mulanat-lanat pa nig dugay-dugay mga sukitig paminaw, medyo delikado kayo ang ato ekonomiya ani. Mo hinungdan mahigala nga dunay uban nga ato na interview nga tua mahigala sa nagkadaiyang kanasuran. Labi na to ato na interview mahigala sa Israel. Nga bisan pa man og nagsirin mga higala dito, bisan pa man mga kigalaan og ang bomba matagak dito mahigala anytime sa lain namutangan. Ato lang to giampo to ato mga OFWs dito. Apan mo prefer paghapon sila nga ngadto na lang sila kundra sa mo pauli sa Pilipinas. Straight to the point. Murag para nila bitahan na lang ning ballistic missiles mo ilang kontra kundra sa pagabot sa Pilipinas, pamahawg pa ni udtong panihapon siguradong maigo gyud ka. Yagi tala ni kataw-katawa mga sukitig paminaw. Kita gani nga nas Pilipinas layo ra kita dito mahigala medyo sugod na tagkaigo sa presyo sa lana. Straight to the Katanig point. pagtagad lubutaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin lokal nga kagamhanan sa dakpan sa Sugbo naglabad na ang ulo tungod sa pagburot sa budget nga gikinahanglan sa atong syudad alang sa paghakot og mga basura. Straight to the point. Gikan sa 500 million pesos posibleng musaka pa kini ngadto sa 2 bilyones pesos tungod sa pagdala sa mga basura ngadto sa lungsod sa Aloginsan. Straight to the Wating point. layuan na ning dad-an sa basura mga sukitig paminaw. Ang gasto, ang gas, mga kigalaan, medyo dako ta gasto ining kalakiharon. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang duha ka mga impeachment complaints batok mahigala ni Vice President Sara Duterte hinpit na nga napasar sa level mga higala sa House Committee on Justice. Straight to the point. Niadtong adlawng Lunes napasar to nga sufficient inform og nianang adlawng Martes gidiscuss mahigala ang sufficiency of substance. Kagahapong adlaw gitiwas pagdiscuss ang sufficiency of substance sa ikaupat nga impeachment complaint dayon voting. Sus, porbidang grabiha. Overwhelming yun mga kagalaan. Ang suporta mahigala nga ipa-impeach yun si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ato ning isgutan robutaga mahigala unsa kay sunod nga mga senaryo mga sukitig paminaw. Katanig pagtagad mga kagalaan sa mga sakop mga higala sa House Committee on Justice 54 gyud ang niingon nga yes, i-impeach gyud si Sara.
usa lang ang niingon nga no, samtang 0 ang ni-abstain. Straight to the Katalig point. pagtagad lubutaga mga kaigalan sa atong pabanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Duha point. gyud ka mga impeachment complaints. Kini yung impeachment complaint number 3 ug number 4, pareha gyud og buto. 54 ang nibutar nga yes, i-impeach gyud si Sara. Usa lang ang nibutar nga no ug why abstention. Straight to the point. Katalig pagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang duga mga updates may gala dito sa Middle East, ato sang hatagag pagtagad, dako ni problema ha may gala pero diri sa ato kung bati lang yapon bahala na mga problema diha. Unahon ang impeachment. Tanawon ta may gala kung sa isang putanan inikinig uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.